naman. Mana ipagwasing daw kuno helmet ha, kung kinsa tong may mga helmet diha o wasingan daw nanawon brasan. Garasa na raw mo dalaghana. Agoy, garasa na pati dalaghana. Nanawon na pagwasing sa helmet sa tong may helmet diha. O tanawan ninyo ning tagyan ning helmet na unsa ni. Ay ya. Pagwasing. Kini helmet ta sunugor mo kani. Sunugor na daw niya. Ay to katong GP ang mga na palit sa bagong EGB kaya na sa sapitanan niya EGB. Natong tag 56,000. Tag 56. Pwede naman eh paligid yung ito sa kan. No ba tag operator din ang helmet daw tag 2,000 lang dan pwede rin ilabay. Oh, gwapo ka na yung helmet nga bay nanaon na pagwasing pero po kabalo nanaon din ang paghinlo ang banday helmet. Oh, nawara ko na ninyo. Lubuan na yung masulod. Lubuan din na ni Moro. Bago kayo sundanan. Okay kaya yan. Wasingan. Bago kayo. Nawara ko na magkaroon pa magwasing og helmet. Talagsaw na kanang magwasing og helmet oy. Taka. Unsan hasta iki. Mo na kayo? Yeah. Wasingan niya bahala na sa sing kinabuhi. Dagan nagpula-pula mo lagi ni mga dong. Unsa man? Mo gani akong gi pagbangking ang ano. Pagbangking. Pulang akuan ba? Pulang pagbangking ni mamuni imong gisangit lugar sa thermometer. Pagana to pagkabada ba? Sipulan na na pula ba? Warrior din tagian di ba? Sinong kana nanulod ng mga bula. Ay! Atay! Para man daw na, may problema na. Okay. Yeah, humot pa rin daw kay Humot kay good year daw ka nga sabon. Kar shampoo day. Tadi. Nawa na ron sa resulta na ron. Pula-pula daw. Pula. Ayun, nagkuha. Muna timailhan mo si mong bidangkingan. Ano niya imong kuha? Maulang ka sa katong mga rider nga sniper. Ano ba? Katong sniper warrior kaya? Itong iyang motor sa una kay Badjab. Sila kakuha sa mga bangking sa Sipron yung dikit ang ulo Mo gani. Di pareha itong grabe niya grabe daghang guro kinigama dapitan na kay kung tanaw nang bangkingan nimo nga nagarasan na ng helmeta. Ay, kuha na sa DPWH kay masangit na pala ito. Gikuha nila. Kadi mo nga nang ilam itong gikuha nga imo tatong sangitanan. Abi ka gwapo magwasing helmet eh. Karon ba kita magwasing helmet pa. Ikaw Jay. Karon ba kita shout out kay Dong G. GR warrior ya pong kini warrior kini mo banking. Ade email ini warrior mag-email. Ay! Di ini mag-banking. Kini mo warrior. Sabi niyo. Tawa. Totoo mo na mo na yagi siyang binangkingan no. Kaya na. Helmet. Wala lagi. Hindi na makuha lagi. Oo nga. Pati pinaligo na mga pintala na. Ikaw, unsa may istorya sa iya nga nagilo helmet? Basa na sulod daw. Basa na jud sulod daw. Wala pa daw kuno, wala pa daw rot. Shout out kay Dong Gisrel, giwasingan niya yung helmet. Lagsaram ganun sa magwasing sa helmet. Sa katuig pa siguro na kay isar na niya wasingan. Grabe binangking ngayon, walang tuog gini ba. Power sa kini mo bangking ay 150 motor na. Oh, grabe chulo saan pagligo sa tubig na ron. Saan ang lugar niyo? Di na ligo, trapuhan ra. Simutan atong sulod na Bo, sulod. Ay! Silmitan makalipong. Magsuot ka ni dili di basag tubig dayon pagka mantrapuhan din mo. Ana de siya. Awatan niya palangga kanya. Into the thick of it.
kanyang helmet na kay mo nakasip siyang kinabuhi daw katong pagbangking niya nga. Sakit. Nasangit yang gisangit niya yung ulo tanawa ang bula o nanulot sa nanulot sa lens. Wala ka timay lang nga dili wala waterproof gawas ang Hay waterproof. Water resistant siguro. Waterproof. Water resistant siguro dayon pag makasulod ang bula di na kagawas. Ay! Wapo sa gini pagkakaanak ay talagsaon lagi ni nanay. Karon sukat-sukat ba karon mo kita yung may magwasing helmet. sige ba. So iya kita nanay. Ulah. Nabi kat saya ay. May pula pa. Wala. Oh, nanawa na sa pagatiman sa helmet. Pula na kayo. Ulah na kayo. Ay, tayo niyo. Oh, kana sa moist nga kanang lagom. Ay! Sa moist nga lagom. Ayaw nang dili lagom kay kung dili lagom inyong gamiton. Ay, yung buling. Mahila man. Dapat lagom gyud kay para ingon mo oy. Dinaw man ako pan. Hinlo na daan. So, inana sa kaalaga og helmet mga bay. Alaga. Dapat di siya mabasa sa sulod. Oh, di gyud kay manima. Basa naman day. Atay. Di ko na mabasa pero basa naman day. Umot. Umot kay ang helmet. Shout out kay Atianan. Siya nakakita kung giwasingan ng helmet. Grabe ng helmet na giwasingan. Talagsaon na ng helmet wasingan no buwang. Abi ra kung motor wasingan. Abi ra kung motor wasingan. Di na makambula ba? Di na gina makambula kaya magi. Oh. Helmet niya giwasingan. Arami kat say bay. Di gina makambula. Di ara gina gid ba? Na tanggalon mong nimo dapat ang lens. Tayo. Tayo pa na kay wala ang bula di naman makuha. Mauna. Mawo ni mo. Kasi DIY nga pan. Oh, DIY sa paginlo. Ayun lo, kung wala bula na sayo pa. Oh, nawa. At tayo tabo ano eh. Guwapo. Yan ang paggusto ng pikas. Tanaragyan. Wata gina niyo. Kung kita tong gusto maginlog ko na. DIY ni. DIY ni paginlog sa helmet. Tanawa rago na. Ay, post doon. Ay, i-post buwang. I-post mo ko na ko ni. Buwang-buwang. Kapaya gago lang ako video dito. Jadi na i-post. Dagan mo mag-awat na ako. DIY. Sanang ka DIY? Oh, di ba? Sinaw kayo? Sinaw na kayo. Wala pa bula. Kanang bula, mawala na niya. Unya. Wala ba na? Kaya ko ang DIY yan eh. Hindi. Tanggal ko na. Di ko balong tanggal no. Di ko balong tanggal. Gula din na tanggal Basta na na eh. Alang giwasingan ang helmet. Lagsaon ang helmet wasingan eh. Huwag din mo na-vlog harang pa na nilong ba? Itong nasa part. Ito word. Na-delete. Buang video na nga-delete to. Sayang kita eh. Atay lang. Vapor ba nilita? Oh. Helmet niya pinaka-warrior. Gagawin bula mo. Cak, gawas ang bula eh. Hindi. DIY. Kung yun, bata. Ano? Hinlo na kaya? Sisuanan ka yun. Ha? Nabasa. Eh? Perting basa. Ay! Bawa mong kagon.
Ini berapa yang lawan? Malaban menguna pag makuha-kuha menguna diri daw nila ko. Oh, gitu. Dibalik lagi laki oh. Sudah malak kan? Malak na eh, lak na. Helmet niya suoto nimo ah. Tingala ka nganong gikabuhi ka. That's issue. Hindi mangalap ka ng ito eh. Ah, Hindi mangalap. kita may mangulap po na ng helmet eh. Di man na pwede ulam-ulamon ni mo ng helmet. Lain po yung mangulam ng helmet eh. Magkasuka biya po gana kung ulam kag laing helmet. Ay! Alay, natiman ko to. Natiman kita mong helmet ay. Meron din ka Paddington? Aning to na eh. Pero pagkan, padala ka tong spray. Wala din ka nagpalit og pang spray para sa helmet. Sprayan din na nimo dito para mapatay itong bakterya para dili sa manimaho. Mo mo ganay. Downy, masama tong bahoy ang downy. Tay bisagon. Pwede nag-sprayer. Kuha nga katong nag-ride sige ko. Katom ka ng pagbangking nimo. Ay na nakuha ah. Pandumanan. Pigikan ba? Mo gani, layo kayo. As kay gani pagkabangking. Ya dito. Warrior sa kantay biran eh. Ah, sunod tuig na napod si Remet to. Oh, kita ka na. Tay. Kasunod na po, sunod tuig na po di sponsor. Ah, nalit suya tanaw na. Simber para po limo na eh. Ha? Para po limo na karon di simber. Oh, karon kinsa tong magsaada ng helmet saada. Mot daw ni. Anay, ilo na kayo. Anay, ilo na kayo. Kena sa araw niya na kay karapol na niya. Kondisi niya. Alright. Huwag helmet ay.